everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, Libat. Laya, Rickson, boy. Kung di na siya ganahan ako, yun na lang ako prakahan. Dili kay magdrama ba siya nga nalimot siya na ako. Wa siya magdrama, Layla. Unsa? Posible na amnesia si Rickson tungkol sa iyang pagka-ospital. Unsa? Posible nga na-amnesia si Rickson tungod sa iyang pagka-ospital. May tao kong gitaugan aron ipasusi ang ospital. Mag-confirm karong adlaw ang tinuod nga nahitabo ni Rickson kunon sa gyoy iyang sakit. Imo cellphone pa? May cellphone lagi ka diha pa? Dawgan kog tawganan sa di pa ko mamatay. Pasad, uy. Ay, sa tapos sultihan na pa, uy. Ayaw nagkamatay. Hello. Okay. Salamat. Ha? Bye. Layla. Unsa nimo kamahal si Rickson? Aw, kunsok dun gud pa. 1 to 10, nagi sa 20 pa. Una ko love niya. Lain na din may mata pa, no? Kung mao ka na, ipakita ang imong gugma niya. Pahinumdumi si Rickson nga ikaw si Layla ang isaaran niyang kasal. Ha? Na-amnesia si Rickson, Layla. Unsa? Na-amnesia? Oo, na-amnesia siya. Busa, pahinumdumi siya kununsa ka sa iyang kinabuhi. Na-amnesia? Oo. Kinahanglang mahinumdum siya nimo sa di pa ko mamatay. Pa, ikaw basad pa ba? Ay, sa pasigigis ko tanong mamatay na ka pa, uy. Extension lang ning akong kinabuhi, Layla. Busa, kinahanglang magdali ka. Balik din sa bahay si Rickson. Sir Diggs! Sir Diggs! Saan yung dapita? Saan yung dapita? Sir Diggs, may buwan na ni wara-wara, Sir Diggs! Hindi akas bahay, Sir Diggs, oy! Nila ni Papalisito! Sir Diggs! Paminaw! Na-amnesia ka si Rickson! Ha? Mau na, Sir Diggs! May nanawag ni Papa Luisito. Yang taong gipasusin niya sa ospital. Ug mao ni mi-report nga na-amnesia ka si Rickson. Ang pagkita ko. Gusto gyud ako sa kuntagan. Na-amnesia siya. Mao nga wa na siya makahinom-nom kanimo. Ug doon natin mission, Sir Diggs. Ha? Unsa may atong mission nila? Dili ka ta mga matay na? Ha? Dili na siguro, Sir Diggs, uy. Ang atong mission, mamalik ito silang bahay ni Venus.
atong bawion si Rexon. Unsa? Mao na, Sir Dex. Kinsay inyong bawion, Layla? Si Rexon, tita. Amo bawion. Kinahanglan may numdum siya nako. Akon mauna. Tinuod yun ang pagduda ni Luisito nga namnisya si Rexon. Mao na, tita. Namiss siya. Ug among mission ni Sir Dex nga bawion si Rexon gikan kay Venus. Venus. Yan ang kandado nga imong ipapalit. Maayo hinuon. Kinahanglan mataod na sa gate. Unsa? Kandaduhan ko na ang gate, Bimbo. Aron dili na gid makagawa si Rexon. Ay naman si Rexon. Tuwa na. Nakatug na siyang kwarto. Venus, kinahanglang magkasal na mo si Rexon. O dili ba? Kinahanglang may mahitabo na ninyo. O mumabdos ka ba? Aron di na gid siya magkabalibad sa pagpakasal nimo. Gusto ka. Mao nang angay na kong buhaton. Kinahanglan mo mabdos ko. Aron, maangko na gyud ako ang bagong memory ni Rexon. Mao ka na, Venus. Hatagi kalipay si Rexon. Aron di na gid siya mahinumdum ni Layla. Gusto. Mao ka ng buhaton ko. Dali na. Kanaduhan na nato ang gate. O kinahanglan ako lang ang mayawi ini. Hello, love. Nganong ni anam ka sa veranda? Gusto ko hangin. Mao ba? Love, natawagan na ba na ako ang wedding planner nato para mapadayon na ginang atong kasal ba? Pero mas maayo tingali nga sa huwis lang una ta magpakasal, love, no? Huwis? Oh, sa huwis lang una ta magpakasal. Huwis? Mao na, love. Kinahanglan makasal na ta sa huwis. Aron mahiluna na ta. Mahilo na. Yes, love. Gusto na biya ka og baby. Baby. Sawa pa ka ma-amnesia. Naghisgot na ka og baby. Ganahan na ka nga magkaanak na ta. Anak? Baby? Oh, Junior. Ganahan ka og Junior. Sir Dex, tinawag ko. Oh, kasi Uy, kasulti. Tinawag ko, tutuki ko. Kaya git ko ni mong naongin day. Ha? Nagwig pagkakulot kayo? Ay, mo ni kitawag disguise, Sir Dex. Unsa? Disguise ba? Unya, ikaw sabo, naimuwig ko. Huh? Oh, kana. Magwig sab ko? Uy. Uy, kahugaw ba niya akong wig? Uy. Ay, mas maayos naman ko tuon tanahon. Huh? Pero murag unique ba? Kinalan dilihap sa itong mga wig. Kay mga pobre man kunuhay ta. Mamaligyan tagbangga. Maninda tagmangga? Oh, Sir Dix. Ugato ta maninda og mangga sa duol silang bahay ni Venus. Unsa? Nana. Nagkandaduhan na gyud ang gate. Kana. Kinahanglan dili na gyud makagawa si Rexon. Manang! Manang! Inday? Shalan man? Ay, gay may isugo ka, Inday? Kinahanglan mamati kag maayo sa ko instruction. Ay, unsa man ka na, Inday, ma'am? Gikan karon. Way mo gawas og muso dinhi sabay nga mananghid nako. Tungod kay nian ako ang yawi. Hoy, hala. Mga priso ta din, ma'am? Paniguro lang na. Nga di makagawa si Rexon manang. Kaya na-amnesia ra na. Pasinyag, magpataka lang naglakaw. Ay, tuod, no? Busa, kung mangumpra ka, mananghid pa ka nako. Wa ka ni problema, ma'am. Timan iha. Bantayan sab nimo si Rexon kun niya ka sabay. Ay, gwardiya na day ko karon. Pahibaw-on lang ko nimo kung magawas siya diha sa lawn. Dili mahimo nga doon na siya ikasulti nga tagagawas. Nakasabot ka?
Ay, dili man sa malilik ni nung bahay sa gawas, ma'am. Gawas lang kung magadalat taas nga bangko ang muli-li. Basta! Mao na to. Lakaw na. Bantayan gyud nato si Rexon. Nga dili makipagsultis mga tao sa gawas. Yes, ma'am. Ma'am? Kinsa ka? Ala. Ikaw di koy. Ako ni. Giaha ka pati imong naong. Nganong brown man ang imong naong? Ma'am, make-upan ko ni Layla. Ma'am, nini among lakaw, iampo in town mi. Unsa? Kunun sa manggani may tabo ning among lakaw, iampo taon nga malangit ang among kalang. Unsa? Nanamilit ka namang good ti koy. Ma'am, sa dili pa akong manamilit sa hingpit, kinahanglan nga masulti na dako kini nga... Layla! Ikaw na? Oo, tita. Ako ni. Ka mga lagong ko ninyog naong. Tita, foundation na ni tita. Uy, maninda mo gumigmangga karon. Unsa? Maninda mangga. Uy. Wa gyud. Kining ma'am, iampo in taon nga mahalinan mi sa dili pa mi mo abot sa among destinasyon. Kay asa magyud di ay mo ha? Amo nang kuhaon si Rexon sa ilang bahay ni Venus, tita. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!